Laaya po kay diri kuya oy. Gino mo diyang duha. Namaligya ta kay wala tay pang bugas. Unsa di mo laay pang. Gas kana di atong kaunon di ay. Gino diya maligya kay no kauno na noon. Mga yabag mo siguro mo. Kapoy kayo. Hawa. Kapoy kayo diri oy wala mo palit oy. Wala gani nangagi di. Alangan di ta palitan. Wa man mo nagsinggit-singgit ya. Dapat mo singgit mo aron makabalo sila nga na maligya tag apple. Sige na para mga customer ta singgit na mo. Apple. Apple! Hilaw pa. Patagkaram ning bata ni hinog na nao. Inom na din. Usab. Jab. Apple! Apple! Apon, hinog na. Ah, yawag tripo. Apple! Apon. Oh, sumni. Oy palit do. Apple, baligya may apple. Ya trada oh. Uy, Jo, palit na Jo para malinan namin. Ay sa, way British da. Saba ka diya, Jo. Pritis di naman naong suron. Bakit tilawan na to? Ug tamis ba dyan na? Amis lagi na pasilan mo ipalit na. Di ko, na pala nahilo. Kakarman ka. Wala man gud ni hilugan, tanawa oh. Oh, saan na mo? Ano mo man ang kaunon? Hilaw man pero mahibol. Baligya na. Hilo. Ah, di ko, balik ako. Apple! Hinog na labis tayo. Apple, baligya. Apple, maligya po ko. Basig nang tumog ka mure makabalo. Bikat ninyo. Wala, sundog-sundog maka sa mga Jo. Nagpaatbang pagid ka diri sa mga. Dito lang ka sa unahan Jo ah. Buing, magbuot di mo. Unsa man ka mure kabalo maligya? Mo gini sakit sa Pinoy ba? Makita lang sila na maligya. Maligya po sila. Wala, di mo mahalinan. Kita na yung spelling sa Apollo. Mali man na. Mali daw spelling kuya. Tama man na po yan oh. Tama na, Jo. Buing ka, 90 akong grado sa unag spelling ay sigpataka diya. Ada? 90. Nga na yung spelling sa Apollo. Na, nagpataka ra ka mali man po na imo. Unsa man na Bisaya ra man kay na imong apple, gahi kayo. Tanawa yaw ang presyo yaw. Ay sa Jo. Sa man na imong presyo Jo nga nganong 40 man na 50 biya mo. Dapat 50 po na imo aron pantay ra ta. Magbuot mo sa kuha. 40 ra kung baligya kay ako na mahalinan. Ayati ka 40 day mo ha. Lista na to ha. 40 ra yayaw. Tanggal na to, pagdali. Dala ko ako'y. Dili ka. 40 ra di ka anjo. Dami na. Lista na to ni. Tagkuhan na lang ta. 40 man yan o. Mo na to ni 30. Abi na to. Ito malugyan na ya. Dili lagi. Sige. 30 na to ni. Oh, ipipilit ito lakaw pagdali. 30 ra mo ah. Kasan ka Jo ah. Dali dia. Daog kuy. Ilan way kusog ta. Ano na? Oh. 30 na mo ah. Tanaw na to gisay una mahalinan ron. Ito mo ka mure na kabalo. Saan po na ako niya po? Oh no! Tag 20 na ako ah! Ano 20 na po niyaya. Yati ini si Anjo di gid paalas ba? Dati di mo niringan may pistorm. Gutong kayo ba? Lo. Apolo. Oh, apol tag 20 lang. Ayati kang Anjo juduuna ni dulang customer oh. Alangan yan, tag 20 naman niya ha. Uy, ayaw mo pamalit anak, gindaot mo na yung apon. Ay, daot man na ini boss. Dili, ay mong tuwa na. Sa tuto ko mo muna nila. Ito na. 20 ra. Ay, kabalon na ko, nanapinaw-naan. Unsa naman pong kabuang nimo? Nakikwarta da ya? Naa. 100 lang. Saan man nimo? Basta, ambi ng 100 be. Nay, palit ng am-am kuya do. Dili. Bantay ka Dili tarunga ha. lagi. 100 oh. 100. Kini. Asa ka man to? Basta, na ako'y teknik anak ya. Asa ka to siya man to? Sa mo malit mo dili. Sakit mo tiyan na boss eh. Lagi na. Ay, Jo. Kanang ako na lang palit anak tanan Jo be. Sure ka? Lagi, sure lagi ko. Pakyawon ako yan. O, nakaiwalan dito. 5 na ha, 5. Ibutang og silupin. Ayun na. Dahil pero silip ni presyo. Sige. Dito na tanan dia. Pakyawon na. ako ni. Nawala na ko yapol baligya ha. Yati. Ay dito sa pikas mali to. Yati ka. Anong gilisdan na nimo? Alis ka na ito 100. Kaya kabalo ko planong kuya. Oh, palit boss. Gusto ni boss? Presko kay na. Okay na boss. Tag 100 na oh. Sure kay ni. Oh, sure na, sure. Kuya, napanog ko. Oh, lala. 5 na 5. Pulo na tanan, pulo. Ulo, pakyawon na ko ni tanan boss. Oh, tag 100 ang isa. Risko ni boss. Sige, sige. O sige. Uwas ko alam niyo boss yo. Pulo na ha, pulo. 1,000 na tanan bossing. Ay yati ka okay kwarta na mulag oy. Biskot ka kota kong bulsa kay 1,000 ra. Na agid ay. Oy bayaran ako no. Bayar kuya, kuya. Boss, dali boss. Yes, salamat kayo. Risko na napol boss ha. 1,000 na ta, natay pang balik sa kasakong bukas ani.
Yati mo. Ang ako, 100 ha. Mga anak mo sa devils.